Quads. Oy, Quads. Kaduha na sa panahon sa. Lagi? Ahak mo yung buhata oy. Ito kasuroy layo ane. Undang kasi giglay. Sige na tagkatubang ane. Saon, ilang man yung pangga ning sakita god? Tadi lang ka, ilang padool na ko eh. Delikado kayo. Delikado kayo ron. Ako ka, ay ipaduol ko god. Mga imong gigunitan ay kumpiyansa kay kagunit po ko na imong Oh, gigunitan. di man el yung gunitan likuran ay kagid eh. Pikas ka. Quads! Ops, ops, ops. Ops, Ayaw lagi paduol lagi, ayaw lagi. Diya ra ka. ops. Diara ka. Undor ka dia, lingkod lang ka na ako. Inman di kagikan. Tani narokos balay ya. Umi, usam mo. Sure, promise. Oh, We, hindi ako mo ako. anak ko no? Wala. Kabalo na biyakas panahon karon. Mapud lagi. Yung tama mag-amping kita lagi. Naman yung kusbalay niyo kung dudahan. 1 meter distance, lagi punta diara ka. Okay, lingkod dia. Pilang day na. Okay, okay. Diara ka. Ano lang. Yan ka. Ya. Oy, mga kwa! Hunong ba? Hunong! Ay duol! Ay duol! Sa balay. Kamulong di kas panahon karon. O ay lagi do. Last na lang ha. Katikang. Ting. Ay padol, ay padol. Sam na. Sa magagikan. Jika lagi kus mo ako ni hugas ko artiyan niyo oy. Kailangan dito magsintip sa itong mga lawas. Mo ilang ante ng virus karon? Dapat mas maayo nang mag-amping ta. Doon na magusting ko kay pangita sa mama niya. Oh, ikaw ko to baga natin. Saman. Pangita kang mama nimo. Ikan pagkita ni ulit tos ang balay. Nya gipangita mo ka. Muli rin karon. Kasi na virus na animala na. Ulo oy kay di ka mo ako nang hugas. Pagtaro. Lagi promise. Dia lang ka. Dia lang ka. Dia ka. Padol. Kasi pagkalpar dia. Ay tumbil lang bata yung granel. Duli di oy kay ulion ng mama nimo. Nyara dia. Oh. Darating mo dia, Quads. Oy, tira ka. Ano ba? Ayo, meter. Huwag ka balong sa panahon nun, ha? Suman. Social distancing. Kaya mag-amping ta sa itong buwan kay. Nara mo kay istorya po mo god. Ay doon, tira ka. Pagdool dire. Tira ka. Kaunsa mo? Ito istorya ni mo. Social distancing ni ron. Oh, social distancing. Ito, Tesla di ay. Nara, hindi mo buwan. Dire. Maayo ni Quads. Mundo kitag balay. Uy, mga Quads. Mga Quads, ganiya ra jud mi nangita ninyo George. Tara, may mo dire. Run. Run. Ngano mo oy? Nungsa mo? Gadala mo COVID. Wa mo care sa yourself. Wa mo social distancing. Bahala mo diya. Ayaw pa nga mo. Napay nagmahal ako. Di ko pa doon ninyo. Kalamay. Virus has been detected.